mga suki o pinalangga ng mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon, Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga puno kinisma kasayuran, mga pasidaan, mga pagtulunan nga nagsukad sa balaang kasulatan aron kita makahimong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Okay, magampo ta mga higala. Amahan mo nga naa sa kaitasan sa mga langit. Nini nga kagabion o Dios, nagapasalamat kami nga ikaw nagapakiguban ka na mo hangtod nining mga orasa. Salamat o Dios nining lain na usab nga kahigayunan nga imong gihatag ka na mo diin amo nga pamaminawan, mapatalinghugan o matun-an ang imong mga pulong. Nining gabion na, hinaot pa imong andamon ang among hunahuna o kasing-kasing sa pagsabot sa imong mga bililhon nga mga pulong nga aplikar sa among kinabuhi nga magatudlo kanamong tanan sa pagkinabuhi nga subay sa imong kauboton. Tabangi kami Dios kay mao'y among gihandom nga kung mobalik si Hesus kaming tanan makauban kaniya. Nining gabion na giampo namos pinasahi tungod kay duna kay mga anak nining panahona nga nagpaminaw sa iyong mga pulong nga adunay gihambin nga mga balatian sa lawas. Naghangyo kami kanimo. Bisan unsa may ilang mga sakit nga gibatyag, hinaot pa o Dios nga imong ituod ang imong makamot. Hinaot pa nga imong hikapon ang ilang lawas aron matangtangan sila sa kanilaing mga sakit, di mabatnan unta nila ang maing panglawas. Samtang nagpaabot sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Amo sang giampo ang among mga kahigalaan, ang imong mga anak, nga ang uban adunay mga family problem, family trouble, o mga financial problem. Naghangyo kami o Diyos, hinaot pa ikaw magasangkap sa ilang nagkalinlain nga mga pagpanginahanglan sa kinabuhi. Kung nining gabion na, giampo sa namos pinasahi, kini nga radio station, hinaot pa ikaw magpanalangin ini sa mga kahimanan ini, ihatag ang maayong kondisyon sa kanunay, aron mahimo kini nga galamiton sa paghatod ngadto sa makatawhan, mga kasayuran nga amo nga angay mahibaw-an, labaw tanan makasayuran mahitungod sa imong mga pulong. Naglaom kami nga karong gabi na ikaw magbendisyon kanamo kini among gisalig nga madawat sa ngalan ni Ginoos nga among manuluwas. Amen. Okay, maayong gabi no sa tanan natong mga pinalangga nga mga kahigalaan, tanan nga naminaw karon, mga suki nato nga mga tigpaminaw diri sa Negros Oriental o Negros Occidental. So maayong gabi ng tanan. Mga suki natong tigpaminawan usab diri sa Masbate, mga viewers nato sa Masbate. Maayong gabi diri sa Biliran Province. Diri sa probinsya sa Leyte, sayod mi nga lanog-lanog kay ni atong programa diha og daghan kay mga nagsunod. Ang uban wala maka-send og message pero understood nga nagpaminaw sa atong programa. O niya, diri sa mga kaislahan sa Bantayan Island o Islas Camotes, kamong tanan diya nagapaminaw o naglantaw sa atong live, welcome o dinhi sa probinsya sa Sugbo. So, good evening yung tanan. O niya, welcome mong tanan mga higala karong gabuna, ang inyong mga greetings, inyong mga panimbaya, ngadto sa mga friend, o namay mga pangutana, mahitungod sa mga pulong sa Ginoo nga atong ginahisgutan dinhi sa ato nga tulumanon. O niya, alang sa tanan nato mga viewers no, sa tibuok Pilipinas, sa Mindanao, Visayas, o sa Luzon, o sa ubang nasod sa kalibutan, kutob sa naglantaw karon sa atong live, kinasing-kasing munamo mga higala nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. Pwede mo makasend og mga messages dinhi sa atong comment section.
aron natong mabasa, butang na po siguro, labi na itong mga bag-o pa nga nag-view, butang na po siguro ang inyong mga dapit, kundi gikan address ninyo, aron mahibaw mi nga diha nagsukad, no? Diha nagsukad ang mga mensahe. So, welcome kamong tanan karong gabi na. O niya, alang sa atong mga viewers, mga followers sa atong program, mga listeners, palihog no atong i-share ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa para nga daghan sad makapamati sa pulong sa Ginoo. So nanginaot mi nga mag-uban-uban ta karon higala karong gabi na. Niya akong ihatag ang panahon ni Brother John kay naabot na siya. So Brother John, Okay, daghang salamat Brother Libby. Mga higala, maayong gabi. Welcome din sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon, magpasalamat mi sa inyong maunungon ug makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw ni ini nga programa. Alright, Brother Libby? okay, di ta magdugay mga higala. Panahon na nga atong sugdan pagbasa ang inyong mga mensahe. Panahon na sab nga mo send mo og mga mensahe diri sa atong comment section. Labi na amoy ipadangat nga greetings no ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi, mga friend ninyo. Malipay ito sila higala kung inyong padalhan og mga greetings, no? Okay, ato ning basahon ni si Brother Rufino Moreno. O niya nag-send siya og mga kamot, nag-send siya kamot nga nag-pray og mga heart. So thank you Brother Rufino. Niya pod si Sister G. Marie Kalapuan sa Saudi Arabia. O niya sa gihapon nag-send siya og mga kamot nga nag-pray og heart. O niya pod si Nuna Hani Monterde Punay. Mayong gabi Kuya John o Kuya sa tanang listeners and viewers ani nga programa padayon gapaminaw anhi sa balay. Salamat pagbasa, God bless. Niya nag-send siya kamot nga nag-pray og heart. So salamat kayo Sister Nuna Hani Monterde Punay. Salamat sa kanunay nga pag-view, honey. Di adire si imong kakupitin siya sa kagwapa na nag-smile. Okay, salamat sa pag-view. Okay niya sad ato nakita si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi sa mga kaigsunan tigpaminaw og nag-view ning programa nga Jesus is our hope. Maingon sab kaninyo Brother John o Kuya Libby. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronelo. Aniya po si Sister Merlin Derder. Mayong gabi Brad Libby. Kumusta na si Brad John? Anas Brad John? Pa'y pag-abot. Okay ra gid in taon igsoon sa muna-munas ginhawa ginako nga paningkamot, pero usahay ni atong paningkamot dili ta tugutan sa kay gayunan na late gid ko, pero salamat nga si Brother Libby ani ara man ni gid kanunay sa bugo, ni ara sa bugo ako nalayo manggug ko. So di man hinuon kanunay nga ingon ani ni kay ato magining gi kon atong trabaho apan may mga panahon gyud nga may dili malikayan. Okay niya po si Sister Lynn of Kiria. Mayong gabi mga kuya og sa tanang naminaw sa inyuhang programa. Anya nag-send siya og heart og kamot ka nag-pray. So thank you kaayo Sister Lynn of Kiria. Niya po si Chel Notario Aragon. Anya nag-send po siya kamot ka nag-pray og heart. So thank you kaayo Sister Chel. Nato po nakita din si Rolly Arcodera. Good evening Brad John og sa tanang mga nagalantaw sang inyong programa. Brad John, watching from Carles Iloilo. Oy, may gabi is tanan taga Carles Iloilo, no? Kumusta man tanan niya? Okay niya sad ato nakita si Arthur Alito Francisco. Maayong gabi Brad Libby og Brad John. Medyo nauwahi jud mi o gamay. Parehata, medyo na late sad. Ako naka-late ko mga almost 13 minutes.
Sige lang, kay na maingon nga better late than, Than never. never. Okay, arita sa pikas ato ning puli-pulihon og tan-aw. Arita sa pikas nga screen ato ning pangbasahon ang atong makahigalaan nga ang uban nag-like, ang uban nag-heart mahigala. Arita sa pag-una pagtan-aw sa nag-like sa ato nga programa. Okay, ato nakita si Brother Ronilo Itang, Rufino Moreno, Basilio Tiro Notarion Jr., niyasad si Abner Dualio, Miliod Silasol og Alex Orhil. O ni aritas mga nag-send og heart sa ato nga program niya si Nuna Hani Monterde Punay, Pritimi Simons, Roda Likigan, Dayilin Tonuning Abrisi, Eric Sinoy, Rolly R. Codera, Chel Notario Aragon, Lynn of Keria, o niyasad si Mirifel Vargas. Okay, so this time, mo ni ato mga nakita nga nakig-uban nato karon nga gabi. Okay, niya pod si Meliod Silasol, nag-send pod siya og heart og makamot nga nag-pray. So thank you kaayo niya ato ning dalikatan pagtan-aw ang ato nga keypad nga cellphone. Tan-aw nato basig ni ay mensahe nga nisulod. Okay, good eves sa Kuya Libby, Barjon og sa tanang naminaw og nagbiyo karon. Pwede pakigreet kuya sa akong bana si Wilfredo Disor og among anak si Janry. Di naminaw mi kuya. Salamat. Salamat kayo Sir Philly Disor nga nanuka diha sa Dolores Ormoc City. Salamat kayo no. Good evening sa tanang taga Ormoc nga naminaw karong gabi una sa ato nga tulumanon. Okay, padayon ta sunan higala atong isalot-salot lagbasa rinig na ay mga messages moabot. Akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Adto ta aning kanini ang pangutana nga medyo na di no ni tantong dugay na kay wa pa man ni makaabot og usa ka buwan. Tulo pa malani ka semana ni. Okay, ato ning tagaan ni og pagtagad nga kananaa nga pangutana. Brad, maayong gabi. Dili pa ko dugay sa pagtuo nga Adventist kay ako nakabig ko din hiraman sa inyong program ug ang nag-Bible study nako ang ako nga ugangan. Mangutana lang ko, mahitungod ba aning pag-vegetarian? Unsa mag-stand na ani sa Adventist? Kay doon na ko'y nahibalag, Adventist pod kuno sila, pero dili man sila mukaon sa mga flesh. Kay kinahanglan gyud kuno nga mag-vegetarian ta kay health reformer man kuno ta. Salamat sa pagbasa si Nuni Boy di ay ni. Okay, daghang salamat Brother Nuni Boy, no? Anya kanana ang suri gyud kayo nga di ay diha man kaadtong kuan, diha man kaadtong milabay nga Sabado, pero sa pagkangan nga wa ta makaila, wa pug ka makaduol nako kay lagi na ulahi ka man kahapon di ay hangtod na lang gyud hinuon nga inon ta lang na busy kay daghan man sad gyud sa mga kaigsuonan labi na sa mga kabig sa programa sa radyo nga makasouvenir sila og picture mo na nga perting daghan na gyud nga mga kaigsuonan nga gusto nga may remembrance mautong nauwaw na lang sad ka pagduol, pero ang tinuod no ni Boy wa gyud ko hinuon kaila, wa sad ko katambayan nimo. Unya salamat nga usa di ay ka sa nakabig sa atong programa sa radyo. Pero salamat nga gibay bostadian ka sa imuha nga sani ugangan.
salamat kayo. Ang tinuod pagkasulti mahitungod niining pag-vegetarian. Wala gyud mi diri problema ni Brother Libby. Honestly speaking, nag-agi ko og vegetarian, straight vegetarian gyud. Si Brother Libby, this is my long partner. Mahitungod aning sa evangelism. Kahibaw ni siya sa ako nga kinabuhi sa una. 5 years, stricto gyud ko nga vegetarian. Nahitabo lang gyud nga inunta dili na mapirmaminti ang lugar o dapit ma-assign mi ni Brother Libby og mga isla unya ma-assign pag gyud og isla. Burden kaayo sa among puy-an tungod kay dili man lagi maka-treat sila sa ato og kanana ang sa anytime sa imong needs vegetarian tungod kay isla man, isda man ang kadaghanan. So niadtong panahon na nabalik gyud ko og kaon og isda. Panperti gina kong suka kay ang akong naandan mga utanon prutas man. Mahitungod ining konsepto sa mga offshoot man nga og dili ka mag-vegetarian para nila reform ba kanang pulong reform ambot og asa kutubra ang ilahang pagsabot mahitungod niana kay ang ila maghunahuna basta reform kana bang mga vegetarian. Ang pulong reform, that is a broad term, dili man lang kay sa pag-vegetarian ang tao magreforma. Ang nakalisod gud ani kining mga offshoot kay ila magyud idoktrina og dili ka mag-vegetarian, di ka maluwas. Dili man na tumo-tumo kay kadaghan naman ta ka-encounter ana nila. Unya, niadto untang September 8 ang ilaging dako na gyud to kay kuno lagi ni amaning iyang mga text ako nga international worker siya ikaw unsa ka man lang dinher man ka sa Cebu na batian na dunggan haisgot na siya Africa, Cambodia unsay mga kuan siya gikatawan man gani ko sa akong kuan akong mga kauban ngano ni patol ko sama sa imong level kuan man kinis buong Hasteba unya Leonardo din siya. Unya ning balibad na lang gid siya nga dili siya okay ra man ta tong balibad siya nga wa ba lang ta siya nagbaligya siyang kaugalingon. Ang mahitungod gud ani nga pag-vegetarian kami si Brother Libby ug uban pang mga Adventista 100% dili supak ani. Pero nganong nahimo ning dili maayo nga kini ra bang mga tawhanaa wa magyud ni mga simbahan halos magpatuo ni sila nga mga Seventh-day Adventist unya ang itudlo nila nga simbahan ug naay mangutana ang simbahan sa Adventist. Unya ang attitude ni ini ni ang mga kuana kanini ang Brother Noniboy ning mga tawhanaa manulod nig simbahan sa Adventista kay ang ilang handom nga ang mga membros Adventista maadto nila kining ilang labaw sa IMS kinis buong Hasteva siya kamo wa gyud mo'y makuha sa amo pero kami nami makuha des inyo pabuta pila ka adlaw naay simbahan dinha dapita nga mobarog ambot pila pa ka katuig ang huwaton anibong makabarog ning inyong simbahan. Well, balikon ko kining pag-vegetarian dili misupak mahitungod ana pero ayaw pod ninyo gunahunaa nga ang wa nag-vegetarian wa sa kamatuoran og di maluwas. Kamo ang gipakabiblia ninyo ang isupi man spirit of prophecy. Sa lipihis la Brother Noniboy. Kanang kaistorya nimo. Manood na silang simbahan. Manood nagsimbahan. O si Daddy Luloy pa'y pasultihon. Adto ra na manguha silang isda sa aquarium. Manood nagsimbahan. Dili gid mahitabo nga ang simbahan di magkagubot. Dili man ipakigdait ang ilang madala. Pakigpahit. Kay maghuna-huna nga mas huston Hinuon ni sila. Unya, kining pag-vegetarian balikan ako 100% okay mi. Kung kaya naman lang ninyo, sige pagkinabuhi mo sa pag-vegetarian. Pero kanang giingon nga di maluwas og nagkaong kag unod, mao na nay dako diha nga problema og mausan nay dili na doktrina o baruganan sa mga Adventista kundi iya na sa mga offshoot. Studihin ninyo bisan pa sa mga dictionary na lang
sa Merriam-Webster Dictionary. Ang word nga offshoot gisgutan separated from the main stem. Nya kining mga offshoot ang ilang ipalabas nga ang mga Seventh-day Adventist mo inimbulag. Mura magibaliktad si Yawa ang gilukot ang panghunahuna. Nya sila na mo insakto. Balikon ko ang pag-vegetarian kung kaya ug mahimo ninyo, himuan ninyo na. Pero kung inyo nagani na nga itudlo nga di maluwas og dili magkaon og unod, bisag asa patang bahina ang guluha, barugan ta mo, atubangon ta mo, kung diing bahina diha sa SOP o sa Biblia nga ang nagkaon og unod dili maluwas. Kay ang Biblia gisultis ikaduhang Timoteo 3:16 gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ug way gitudlo dinha sa Biblia nga ang mukaon og unod sa gitugot sa Ginoo dili maluwas. Hinuon ang gisultis Biblia ang nagkaon sa mga gidili sa Ginoo mga dulongtanan sa adlaw pa sa katapusan, pagasunogon sa kalayos. Katapusan pa dili karon. Pero wa kay makita diha sa Biblia bisan pa sa SOP nga ang nagkaon og unod sa ginatugot sa Ginoo dili maluwas. Ila ra nang kaugaling konsepto, brother Nuniboy. Karon ni ao. Kung atong basahon sumala sa gihisgutan dinis Biblia ang kasulat tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So ang Biblia nagtudlo bag vegetarian life? Wa. Kay naa may gitugot ipakaon og dili pakaon. Tanawa kung imong basahon dinhi sa Levitico 11 nya kamong mga offshoot nga naminaw ron dinha. Dahil ba nag-iingon mauban ay kahayag ang sa Levitico nga gihatag sa Seventh-day Adventist? Pangutana na dire. Nya asa naman nini ang kuan? Asa naman ning maing laki nga taga IMS nga taas magha ni og kalidad siyang pagkatao ngano mo balibad man ngano mo hadlok man. Dinhi sa Biblia ang gihisgutan dinhi naay ipakaon og dili ipakaon, mahugaw ug mahinlo. Levitico 11:46 ug 47. Pulong na sa Dios gituga man ning Biblia nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So dinhi sa Biblia dunay gitudlo nga ipakaon ug dunay gitudlo nga dili ipakaon ug maunay gibarugan sa mga Seventh-day Adventist ug maupod na gitudlo niini nga programa nga inyong ginapamatian. Pero magbantay ta. Balikon ako. Ang kwarta nga fake mura pog tinuod nga kwarta, dili ra layo sa tinuod nga kwarta. Mauning mga offshoot. Tan-awa ni sila gud. Mga hulog man ni sila. Kung atong ihulagway nga ang Adventista sama sa kadakong kahoy, nya kini sila ingnon tanalang paghulagway mga larag nga mga dahon, tan-awan nyo ang dahong larag nagpalayo bago na sa punuan. Naaras tungod. Muna kining mga offshoot manulod nig mga simbahan sa Adventista. Pangutan-a kamo dihang ko diha kanang ilang minsa-minsayan, pangutan-a og asa ang inyong simbahan ang itudlo ang simbahan sa Seventh-day Adventist. Pero may tungod ni ining pag-vegetarian dili na isyo. Pero kumusta man mas nabalaan o natarong ba ang imong kinabuhi kaysa dili mga vegetarian? Sa panahon ni Kristo, sa kinabuhi ni Kristo, as a human being, kay dual nature man ni si Kristo. O unya, kung atong tan-aw nagkinabuhi ba si Kristo vegetarian? Kay matud pa niya sa Juan 10:27, ingon ni Kristo, ang akong mga karnero nakaila kanako og sila nagasunod kanako. Tuma niya, nagsunod nako. Matud pa ni Kristo. Nan si Kristo sa iyang pagkinabuhi, nagkinabuhi ba siya vegetarian? Wa bagid siya ning kaon og unod. Kung atong basahon din sumala sa Lucas nya kapitulo 24 nya atong kanani ang bersikulo 36 paingon sa 41 pamatiin ninyo. Ug samtang nagsulti pa sila ni mga butanga sa ilang taliwala, ipakita sa Jesus nga nagtindog og miingon kanila,
ang kalinaw magauban kaninyo. Busa ang gikinahanglan sa Ginoo diha sa iyang mga alagad kalinaw, dili kagubot, pero tan-awa ning mga opsyot. Doon na ba'y kalinaw ang simbahan og manulod ni sila. Lalis, lantugi, kay magpugas og mga binhi nga ikasimang sa pagtuos mga karnero. Unya, nagingon din og sila nakuratan og nangalisang nga nagdahom nga nakakita silang espiritu. Kay espiritu gisgutan is small letter niya. Unya, nagingon din og siya mingon kanila, nganong nakulbaan man kamo o nganong may mga pagsukit-sukit man kamo sa sulod sa inyong mga kasing-kasing? Tanawa ninyo ang akong mga kamot o nga tiil, nga maugayod ako. Hikapan ninyo ako og tanawa, kay ang espiritu walay unod o walay bukog, ingon sa inyong nakita. Ang espiritu gisgutan is small letter gihapon. Karon niya, atong tanawon, nganong ingon si Kristo, tanawa niyo akong kamot. Ayun siya, akong tiil. To prove, usa ka ebidensya nga siya ang Kristo gilansang dito sa krus, namatay o nabanhaw sa katulog adlaw. Ingon ni Kristo, tanawan niyo akong kamot. Kay naa sa riwa pa ang linansangan, anang agi sa lansang. Tanawan niyo akong kilid, tanawan niyo akong tiil. Kay sa riwa pa ang mga samad sa diha nga siya crucify dito sa cross. Unya, nagingon din og sa nakasulti siya niini, iyang gipakita kanilang iyang mga kamot o mga tiil. Og samtang sa ilang kalipay sila wala mutuon ini, og nangahibulong siya og miingon kanila, duna ba kamoy makaon dinhi? Timan nga pagkaon ang gihisgutan. Butang gani nga pagkaon gitugot na. Naay makaon pero dili na pagkaon. Kanang makaon gidili na sama sa tanaman sa idin. Tumbungas kahoy makaon na to pero gidili to sa Ginoo, pero pagkaon kanunay na tugot na. Ingon na ni Kristo, duna ba mo'y makaon dinhi? So dili makumpare nimo kung unsa ang mga apostoles nagkinabuhi ba sa vegetarian diet, vegetarian life kung atong basahon, og siya ilang gihatagan og isda nga sinugba. Palandunga kuno ninyo, dili man ni unta para kang Kristo, para ni sa ilang konsumsyon, pero kay si Kristo nangita man og duna ba mo'y makaon, ang para unta sa ilang gihatag kang Kristo, ilang gitagaan og sinugba nga isda. Kung nagkinabuhi pa si Kristo og vegetarianism, imposible nga ihatag ni sa mga tinun-an ngadto kang Kristo, kay insulto man diha sa kinabuhi ni Kristo kung nag-vegetarian pa si Kristo. Tagaan lang sinugbang isda. Una, nag-ingon din ug kini gidawat ni Jesus. Tanawa paghatag og sinugbang isda, gidawat ni Jesus. My point is, gisultian ba niya nga ayon na mo kaon aning unod? Gilabay bagud ni Kristo ang sinugbang nga iyang gihatag nila? Kay iya magidawat ani Jesus. Nag-ingon din og iyang gikaon sa ilang atubangan. Dako kini nga prueba nga sa kinabuhi sa tao kabahin ang pagkaon og unod. Pero kaya naman lang nimong mag-vegetarian ka, okay, go. Pero ayaw pagpanghukom, ayaw pagsigig panghilabot niya ng gikinabuhian sa uban, kay maunay makahatag hinuon og barriers o obstacles sa harmonia o pagsinabtanay sulod sa simbahan. Gikaon ni Kristo ang sinugba nga isda. Wa badlungan ni Kristo ang mga tinun-an, ayaw na mong pangaon ani, kay dili na ni bawal na ni. Gikaon ni Kristo ang gini siya after sa iyang resurrection, human na siya nabanhaw nini. Diha gid sa ilang atubangan gipasaksihan niya nga ilang gikaon. Unya, kamo dihang mga opsyon. Unsa may inyong hunahuna nani? Inyong gipalabuan ang kinabuhi ni Kristo, ang pagkinabuhi ni Kristo? Di pangita kuno mog lusot, pangita kuno mog mga katarungan, gidaghan man imong mga palusot. Karon si Kristo, klaro og tinaw nga wa magkinabuhi diha sa vegetarian diet. Ang mga tinunan klaro nga wa magkinabuhi diha sa vegetarian diet. Karon si Kristo ba nag-edukar sa mga tao nga dili na pagkaonon og unod?
dili na pakaunon og kanana ang gitugot sa Ginoo. Kung ato kunong basahon dinhi sa gihisgutan, dinhi sa Juan 21 kapitulo 5 bersikulo 13. 21 5 ngadto sa 13 sa Juan. Kung atong tanaw dinhi ang gihisgutan sa kapitulo 21 unya 5 ngadto sa 13 dinhi sa Juan. Niya pamatian ninyo kining mga bahina, Brother Nuni Boy. 21 unya 5 to 13. Akong basahon na unsay gingon. Og si Jesus miingon kanila, mga anak, nakakuha ba kamog ikasula? Siya mitubag kanya, wala. Niining senaryohan nanagat ang mga tinun-an ni Kristo buong gabi. Pero ang ipangita ni Kristo dili ang inog baligya nga nakakuha ba mog inyong ikabaligya, wa nakakuha ba mog ikasuwa. Kanang pulong ikasuwa dili na daghan gamay ra. Unya nanubag nga matinunan, wala. Siya miingon kanila, itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan og aduna kamoy makuha. Tanaw pukot ipataktak. Ganyan, nag-ingon din dapit sa tuo, niya aduna moy makuha. So gihimo ni mga apostolis, ingon din ni busa ilang gitaktak kini. Gitaktak nila. Sa pagtaktak nila, unsa may natuy dito sa pukot. Kay mahimo ba gito ni Kristo, kay gamahanan si Kristo. Naa ba dito'y natuy sa pukot nga sayote, carrots, repolyo, patatas, palaya, naa ba? Kung atong basahon din og karon wala na sila makadaog sa bitad niini tungod sa kadaghan sa isda. O wa man ingon sa kadaghan sa mga utanon. Kung himuon ni Kristo ang milagro, himuon ni Kristo ang milagro, mahimo. Pero unsay nakuha? Isda. Unya nagingon, unya ilang unya ang tinunan nga hinigugma ni Jesus mingon kang Pedro. Mingon ka Pedro, ang Ginoo kana sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo day kadto misulob sa siyang sinina kay naghukas raman siya og milukso ngadto sa tubig. Apan ang ubang mga tinunan nangabot sakay sa buti na nagbutad sa pukot nga napuno sa mga isda. O agi mo napuno sa mga utanon. O kamong mga opsyot. Ni samot hinuon nagkaalimuot ng inyong kinis bong hasdiba. Basta maging taasa ni pagtanaw niya sa kaugalingon bong ug makaabot ni sa imuha mong. Anytime katong timang imong gipirmahan imo gihapon tong barugan bong. Ako gihapon na ato bangon ta gihapon ka tanaw na to na ang kataas imong level matud nimo og asa kutob. Unya nagingon din kay dili man sila layo sa mamala mga kasiyam kametros lamang. Ug sa nakakawas na sila, nakita nila dito ang usa ka tapok sa mga binagang uling. Tanawa kalom ni. Pundok ba tapok binagang nga uling, meaning gidagkuta na binagang nga uling. Giato kunong sulayon dinhi og ang gisugba dinhi kalbasa ba. Nagingon dinhi nga sa ibabaw niini day isda nga gisugba og tinapay. Kay sa una katong tinapay trigo ko man to, galingon man to, harinaon man to. Unya igmasa na adto, pwede to siya nga isugba, nakasuway man gikuan na, maay ba pud kay humot. Unya nagingon dinhi og si Jesus mingon kanila, pagdala kamo diri ni anang mga isda nga inyong nakuha. Si Kristo ang nagkaman, si Kristo nagsugo. Palandungan ninyo. Wala may supak anang isupe, wala may supak sa pagkinabuhi. Ang motibo nga naan ninyo mo na among nasupakan. Ingon ni Kristo, dari mo, dadaan ang isda. Yan ingon din si Jesus mingon kanila, pagdala kamo diri ni anang mga isda nga inyong nakuha. Busa si Simon Pedro misakay sa buti ug ngadto sa baybayon
iyang gibutad ang pukot nga napuno sa daghang mga isda nga usa ka gatos og kaliman og tulo ka buok. Sa ato pa 153 ka buok isda dagko ang hisgutan dinhi. Ngani bisan pa sa kadaghan ang pukot wala magisi. Og si Jesus mingon kanila, dali pamahaw na kamo. Tanawa ha. Sinugmang isda, yung Kristo, dali pamahaw na kamo. Og walay nangako sa mga tinunan sa pagpangutana kinsa ka sanglit ilamang na ila nga siya maong Ginoo. Si Jesus miadto sa miadto og iyang gikuha ang tinapay ug gihatag kini kanila og og ingon man ang isda. Si Kristo wa magkinabuhi sa vegetarian life. Wa pun magtudlo sa iyang mga tinunan may tungod sa vegetarian life. Nganuman sinugmang isda siya gud nangunay pag-serve, siya mingunay paghatag. Busa kamo dihang mga opsyot. Tindugi ninyo kuno be. Pulos man lang ninyo mga gara-gara unya ang inyo bang duaon nga mga simbahan sa Adventista kanang mga hilit, mga bukid-bukid kanang wa kaayo makabisita aron makapatuyang mo sa inyo nga inyong giplano, inyong gilaraw. Kung mahimo pa, kamo na mo'y muhari diha sa simbahan. Kamo na muhari diha sa simbahan. Una nga, ambot og ikaw Bong Hastiba, Leonardo Hastiba, magunahuna pa baka mubalik ka simbahan sa patag? Nagduda ko nga wa na kay supalpal ka na. Pero pakita gyapon ka sa imong pagkamapahitason. So, Brother Nuni Boy, kining bahina pag vegetarian, okay na. Pero ako lang gisgutan din nga bisan si Kristo siyang kinabuhi, wa siya magkinabuhi vegetarian. Wa pun magtudlo og vegetarianism si Kristo ngadto siyang mga tinunan. Pero importante ba nga magkinabuhi ang tao sa vegetarian? Yes, importante po na. Pero wa na nagpasabot nga og di ka nagkinabuhi ana, dili ka maluwas. Hinumdumi ka na. Mao na nga kusog man ka ini managap nini ang mga opsyot. Ni amay magsuroy-suroy dinhi in town pod sa kuan dinhi Norte pila lang ka buok. Ipaabot dito ning Bong Hastiba ni mga bahina. Busa gisulti dinhi. Naay ipakaon, naay dili ipakaon. So Brother Nuni Boy, paluapan ning bahina. Kay og imo ning paluapan karon ubin sa sunod, ugma padayunan namo ning hiskot kung dunay mo paluap ani. Baliko nako si Kristo nagkaon og sinugba nga isda at tubangan sa mga tinunan human siya nabanhaw. Ang mga tinunan wa pud nagkinabuhig vegetarian. Wa pud tudlo ini Kristo vegetarian gipakaon niya og sinugba nga isda. Niya kamo dihang mga opsyot kinis Bong Leonardo Hastiba supakan ni. Kay ang tema nga imong gihimo nga imong gipirmahan, imong pamatud-an nga ang Levitico 11 wa itudlo sa mga Seventh-day Adventist sa diha nga buhi pa si Mrs. Ellen G. White. Unya Bong, dahil ba nimo gingon atong manalagna, mag-iingnan ka ay paghisgot-hisgot anang atong kay you are separated from the Seventh-day Adventist Church, yung kong atong manalagna. Una nga mura man gid mo umang. Kusog manulod og mga bayanan nga dili inyo. Kusog mo angkon-angkon. Una nga kamo ay MS. Be. Magtukod maghamo dinig simbahan. Unya naa makamoy makuha sa amo. Nya kami wa mi makuha sa inyo. Sa may kuhaon namo. Sa inyo nga wa mamoy mga membro halos makita dinhi. Una Brother Nuni Boy, baliko na ko. Ang imong number wa ako ning gipunbok, wa ko ning gikuan kay maghisguta may tungod sa vegetarian og non-vegetarian lifestyle. So paluapa ni Brother Nuni Boy, kadtong imong gikaistorya, pakigistoryahe og otro og maanha diha. Unya ipaabot ning mga bahina unya tagay unya ako og unsay punto de vista nila nga mga rason may tungod nini.
Well, higala hinaot nga ang kining mga bahin na inyong na pamatian nga nakahatag sa ni og inunta informasyon sa inyo ha. Gikan kang Kristo sa mga tinunan ug sa uban pa. Ayaw kalimot, ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ang akong gibasa, ang inyong gipamatian, mauna ang gitudlo sa Dios dinis bala ang kasulatan. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot, pagpatinaw nini mga bahina. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So padayon ta higala ato ning lilion makadiyot no ang screen ato ning pangbasahon ang nahidugang nga nag-send og message. Okay, ni si Roland Neriginon, Bardib ug Brajon, maayong gabi, welcome sa inyong programa sa radio diha sa Bugo ug sa tanang kaigsunan hilabi na diri sa Quezon City ug diha sa Visayas, Mindanao. God bless. May gabi sa taga Quezon City, no? Salamat. Naagid tay mga listener din ha sa nagkalain-laing bahin sa Manila. Kanunay gini siya nagsunod si Brother Roland. Niya said si Brother Remilito Sigarino, nag-send po siya kamot nga nag-pray. Salamat kayo, Brother Remy. Pre, salamat yun kayo po ha. Nya, salamat po sa pagbiyo. Niya po si Arthur Alito Francisco, Brad Libby o Brad John, na alang ko'y ipakutana mahitungod sa kung unsa ang nadawat sa katawhan nga nagsunod sa sugo sa Ginoo o nakapailob hangtod sa adlaw sa paghukom. Moabot man jud ang panahon nga gunawon sa Ginoo ang kalibutan. Kadtong unsa man Brother Libby og kining puntuha nga atong gisgutan og way magpaluwa pa na ugma ato nang i-discuss or ditsuhan na lang nimo na pa makay makatubag pa maga nagimo na idiretso. Okay no, kining bahina Brother John, ang katawhan nga mas nagsunod sa sugo sa Ginoo, matinumanon sa Ginoo hangtod sa adlaw sa paghukom, pailobon siya nga nagbantay sa sugo hangtod sa paghukom sa Ginoo. Gunawon man ning kalibutan di siya maapil. Ang matinumanon ready maapil. Muna atong basa sa 2 Pedro 3 versikulo 11, sanglit kining tanang butanga pagatunawon man sa ingon, pagkakinahanglanon kayo diay nga magkinabuhi ikaw sa pagkabalan o pagkadiyos nun. Usaon pagkinabuhing balaan, tuman sa sugo kay sa Roma City 12, ang sugo sa Dios balaan matarong ug maayo. Okay, niapod si Edward Jenner Reyes, good evening sa tanan. Niapod si Oliver Kingijin, mayong gabi John Libby. Ako amana kibasa ang sulat ni late Sister White, may giingon diha nga bawal or gidili ang giingon diha likayan tungod sa daghan nga mga karne, butangan og kimikal para frisko gihapon o sa sad counseling mana, dili mana sugo kini nga atoa mga igsuon nga tambag hinuon himuong sugo og wala po'y nakabutang diha nga dili makasakas langit ang mukaon og karneng gitugot. Bonsai, salamat sa imong contribution Nixon. Brother Ken Gidjen, no? Salamat, Brother Ken Gidjen. Salamat sa imong contribution. Mao nay among gihulat, gipaabot nga magpagawas pud mo diha sa inyong mga hunahuna kay this is contribution man nga program. Okay, daghang kayo salamat, no? So, moadto ta higala tinuod ang mga offshot kalabanan mao gyud nagkupot ana nga mukondem gani sila ni adtong mga tao nga nagkaon sa mga carne flesh nga gitugot sa Ginoo. Kay lagi ilang ginahuna nga pure vegetarian people ang paadtuon ras langit. Munang ilang ganing gihimong sukdanan sa ilang panagkauban ang pagka-vegetarian. Pero kung ari ka magtan-aw mga higala sa sulat ni Sister White,
may pipila ka mga sulat nga ato nga tanaw, no? Okay. Ato ni tanaw ni mga nindot nga mga quotation gikan sa sinulat ni Ellen White kung unsay baruganan mahitungod nining karne. Okay na kung basa, no? Sa Testimonies Volume 9, page 159. Mao ni quotation na makita dito. We are not to make the use of flesh food a taste of fellowship. Mao ni ingon Sir White, dili nato gamiton ang flesh food o pagkaon aron sa pagsulay sa atong panagkauban. Buti pasabot sa katawhan sa Ginoo na ay nagkaon og karne nga gitugot na apoy vegetarian. O kana makita nimo na sa Seventh-day Adventist na ay vegetarian, na apoy dili vegetarian. Og ingon si Mr. White, dili nato gamiton ang kanang mahitungod sa flesh food, ingon nga mao'y pagsulay sa atong panagkauban. Okay, karon nga po atong tanawon, ingon Mr. White niyo, ingon pag-isa niyo, not all can eat the same things. Food that are palatable and wholesome to one person may be distasteful and even harmful to another. Sa Conscience and Right and Force na, page 198, dili daw tanan nga makakaon sa samang pagkaon. Kay dunay pagkaon nga lami kaunon niadto sa katao, makaayo para niya apan kini way lami og makadaot sa uban. Ano ini din sinahan? Matod pa sa ministry sa February 1987 og sa manuscript, ang din some can eat beans and dried peas, but for me, this diet is painful. It is like poison. Some have appetites and taste for certain things and assimilate them well. Others have no appetite for those articles. So, gipadayag Mr. White nga dili daghang mga tao nga ganahan gyud sila mukaon sa beans o dried peas, makaayo para nila. Ingon Mr. White, but for me, kining pagkauna is painful. Di dito mukaon Mr. White o beans, para na painful. It is like a poison. Some have appetite. Kanang ingin na ba na mga tao ba nga kontra niyang kaunon ang beans kay allergy siya. Kontrang kaunon niya ang taong okra or uban pa, pero lami sa uban kaunon. Mana nga dili daw nato gamiton kay dinay mga butang nga atong ginahunang maayo para nato, pero dili maayo sa uban mga higala. Ang dinis Biblia, mukota gamay sa Bible. Sa unang panahon mga higala, panahon ni San Pablo, dunay nahitabo nga pagtinamayay tali sa mga tumutuo. Mga tumutuo nga nagakaon o bisan unsa, kana word bisan unsa, way labot ng mga dulumtanan mahugaw. Bisan unsa ba kaong kagkalming mga limpyo gitugot si Ginoo o kaon po kag utanon. Ang uban pod gakaon lag utanon pero dili mo kaog karne. Naglinalisay sila. O niya naabtan man ni na duaw ni Pablo dito, o niya ang pahayag ni San Pablo alang nini mga magtotoo ni sila. O niya muni ni Pablo sa Roma kapitulo 14. O niya sa bersikulo 3 mga higala. Ingon San Pablo din iyang gihusay ning matahana. Ang tumutuo nga nagakaon og bisan unsa dili anay musaway sa tumutuo nga utanon lang ang ginakaon og ang tumutuo nga utanon lang ang ginakaon dili usab angay maghukom sa nagakaon og bisan unsa kay managsama kay managsama
silang gidawat sa Dios. Tiyo mo na. Di Husay Pablo, ay maginautay, ay magtinamayay. Kay ikaw, grupo ka sa mga tao nga, kaon ka bisan unsa, hindi kaon, gitugot mo sa Ginoo. Kaon kag kani, kaugutanon. Nga ikaw po nga nagkaugutanon, ayaw hukmi na ka ng nagkaog kani, gitugot sa kay kanang tanan, gidawat na sa Ginoo. Kay buti pasabot, ang gikaon adtong nagkaog kani, mga kani man tong gitugot sa Ginoo. Gidawat na sa Ginoo. Kaon po gitanon, gidawat po na sa Ginoo. Kunyari ka magtanaw bag-o maayong balita ang Biblia, muna itong basa. Ang mukaon bisag unsa dili angay maghukom sa tao nga utanon ray kaunon. Og ang tao usab nga utanon ray kaunon dili angay maghukom sa tao nga mukaog bisan unsa kay gidawat sila sa Dios. Mao na nga ang baruganan sa Seventh-day Adventist wala maghukom, wala magtamay ni adtong mga nagkaon sa isdang gitugot, karning gitugot. Ang kanunyo, ang nagkaon po niya na, wala po magtamay ni adtong mga tao nga vegetarian, kasi Seventh-day Adventist na mga vegetarian, na gani mga vegan, vegetarian, mga higala. Pero nagtinamayay, naglilanis sa iba, wala kay munay gingon Sir White nga dili gamiton nga pagsukod sa panagkauban ang mahitungod sa mga daytari, mga higala. But pasabot, mga tao di ay padtog langit, na ay nagakaon, napoy wala nagakaon. Kay si Kristo sa una, gisgutan ni Badyon sa una, sa Lucas Kapitulo 24, gitagaag isda nga sinugba siya matinunan. O niya ang klaro mabasa sa Biblia, og kini iyang gikaon diha sa ilang taliwala. Pwede pa sa klaro ang pagkasulti ha? Kini iyang gikaon diha sa ilang taliwala. O niya, unsa man na, apil na o ko sa condemnation sa mga reform. Ilang kunderon ang Ginoo, di maluwas ng Ginoo og munang kalakiha. Kaysa na may manuluwas nila. Kahit ang Ginoo ila maghihukman. Ang Ginoo kaon man og kanang kaon man siya isda. O niya gani, ang mga katawhan sa Ginoo na gakaon man og makanirong hinalad katong mga sacerdote. So muna nga point natong gikuha diha nga bisan pamanggani sa libro sa atong mabasa diha sa Juan, mga higala, atol sa kasal ihaw mga nigbaka. O gigamit nga ang baka pag ihaw higala alang sa kumbira. So muna nga point natong kuhaon diha sa barugana, ang baruganan Seventh-day Adventist wala magkondinar sa mga taong nagkaon og karne basta gitugot. Ang nagkaon gani wa pod magkondinar sa utanon lagi kaon. Niya pa gyud si Oliver Kengijen. God bless nato tanan mga igsuon. Salamat sa pagbasa bro. Bro Liv ug bro John. Wa naman tay time higala sa di pa hingpit tapuson tong tulumanon ni atong theme song. Mga higala, mag-ampog kita, dalaigon ka nga Diyos,